Praise God. So, ang buntag sa tayo na, nabi na sa tumboy nga Diyos. So, sa wala pa rin na kaila sa ko, ako day si Darwin, gikan sa Florida sa new internship nilang kuya. So, first time papunti na ako bitaw nga makashare about sa host the Holy Ghost, but nakaito ko biya na sa ginang alert. Kaya kung kala mo na kayo pa, bago pa na ko nila kauna of love din kaning host the Holy Ghost. Wala pa yung may idea ani, wala pa yung mga bitaw nga wala pa koy na bukan nga unsay sulod ani pa. I know nga si God ni kana bitaw mohatag siya kanang wisdom na para bitaw nga makashare ta sa iyang pulong no. So but kaan sa di ay kanang sana pasalamatan sa na akong Ginoo sa iyang kaayo sa akong kinabuhi nga unexpected nga magpunta ko diri. I know nga kanang will kanang kon na kaput dito sa Ginoo bitaw nga kanang napunta ko diri kay kanang na need put sa among church nga kana bitaw napay mo kanang mo training kay nganong ang kanay magumnya sa kwa lang nga na nadungog nga kana bitaw importante jud ang kanang pagkat-on sa ganani nga buluhaton. So kano so mo din akong kanang gipasalamatan sa Ginoo sa taas nga panahon o sa panahon nga gihatag sa kuha nga kanang iya jud kong gipasabot nga unsa jud ang kanang bitong paglakaw diha nga matarong diha sa Ginoo. Ang kuan ang magsugod ta diri tas ang makita ang atong hisgutan about sa kaisog o katalaw. And then kuan lang kana bitang page 126. So diri na to makita, there is magsugod ta diri sa kaning nag-ingon nga karon sa dihang ilang nakita ang kaisog ni Pedro ug ni Juan. Ug nakasabot nga sila dili edukado ug wala mabansay nga mga lalaki. Sila na nahibulong ug nakaamgo sila kay kauban Hesus. Kani siya no naghisgot siya kana bitaw kana pagbaton og kaisog as a Christian. So sa to ang Kristohanon magud kay kana natay spiritual battle. Natay kana bitaw pakig-away sa spirituhanon nga pamaagi. Kay ngano kanang dili lang kay kutob lang ta nga may mga Christian ko ano ko sa Ginoo but dili pwede nga wala kay buhaton. So as a Christian natay taksa bitaw nga kana assignment kay gihatag sa God sa tuwa. Nga need niya bitaw nga atong ugmaron o need bitaw nato nga kinahanglan bitaw nato nga kanang buhaton ba nga para bitaw nga kana bitaw nga kanang buhaton dili para sa tugon dili buhaton para sa Ginoo. So kani sa siya nga nagisgot siya kanang kaisog og katalaw. So mabatunan nimo ang kaisog ingon nga Kristohanon kana bitaw naadyo kay tinguha bitaw nga kanang nakay tinguha kanang moduol ka sa Ginoo ba. Ang kana bitaw kanang nanginhanglan ka siya tabang nanginhanglan ka siya bitaw kana bitaw katabang nga tabangan kasi ng pagkinabuhi nga Kristohanon. Kay ngano kanang sa tuwa manggod kay grabe jud pud ang atake sa kaw sa tuwa sa Christian. Kay dili jud nato bitaw kaya nga kanang sa gubanon tanang mga pagsulay problema nga mabut sa tuwa kung wala ang tabang sa balang espiritu sa Dios. So diri sa nato makita bitaw nga kanang ang kinabuhi ni Juan og ni Pedro diri sa makita sa buhat for 15 nga kana sa diha nga bitaw nga sila kana bitaw adunay mga atake sa kawis sa kinabuhi but ilang ginahuna mga pag-ayo nga wala sila dili sila mapinti dili sila maunsa tungod kay ang balang espiritu sa Dios nagiya sila ha dili sila mahadlok dili sila matala tungod kay nasayon sila nga ang espiritu sa Dios naghatag kanatong gahom. So, rinit sab ni bitaw sa gishay ni Pastor Ray nga kana bitaw as a Christian agite kana bitaw gitagantag ka ng gahom sa Ginoo authority. So that's why nga need you to i-practice. Dili pwede bitaw nga magtanga lang ta kun dili at naagite ka ng buhatan. No, so ingon sab siya diri sa kaduha nga ang mga relihiyosong pangulo nakakita sa mga tinun-an nga ilang gibalhog gilabay ngadto sa pisuhan. Usa ka butang nga makapainteres ang kaisog. Ang mga apostoles kay maisugod
dili kini nga mga kaisod na adin kini nga mga kaisod na gikan sa kolehiyo tungod sa usa ka titulo ug posisyon, mga connection sa politika, mga kinaiya dili kayo si Lucas kinsa nagsulat sa libro sa mga buhat, nagsulti kanato sa sekreto, nakita sa mga relihiyosong kritiko ang ilang kaisog o nakaampo nga sila kauban ni Jesus. So, si Pedro Juan wala maningkamot aron mahimong dili mahinadlokon. Suod lamang sila nga mga higala ni Jesus ug ang kaisog resulta lamang. So diri na to makita bitang ang kanang unsay result kung kita bitaw kanabit natay intimacy diha sa Ginoo. Natay kanang good relationship diha sa Ginoo ba. That's why jud nga kanang importante jud kayo sa tong kinabuhi. Ang kanang bitaw pakigsuod diha sa Ginoo. Sama diri sa Ginoo bitaw nga suod lamang sila nga mga higala ni Jesus ug ang kaisog resulta lamang. So diha na tumawatanan ba ang kanang bitaw kaisog sa espirituhan nga pagkinabuhi. So kung gusto ka nga kanabitang makabaton ka o kanang kaisod or makabaton ka kanabitang gahom di sa iyong pagkinabuhi sa iyong pagkinabuhi sa Christian. Imo yung kanabitang diha ka modul sa Ginoo. Nakay kanabitang pakigsuon, nakay kanang pagpangita sa presensya ba. Kanabitang more bitaw nga kanang kauhaw or more kanabitang kanang dugang pabitaw nga pagkagutom siyang pulong, kagutom siyang presensya. So dako na katabang sa itong kinabuhi. No, nga dili jud ta bitaw nga kanang wala tay buhaton, kundi na jud tay buhaton. Kaya naman kanang sana kung dili ta bitaw mga yugiya sa balang espiritu no sa atong Kristiyanon. Mura ta kanang bitaw Kristiyanon na kita pero wala kay nga bitaw na kinabuhi kang ingon jud nga kanang bitaw naglakaw jud ka sa pagkamataron o naglakaw jud ka sa kanabitang na jud ang Holy Spirit nga nagiya sa imuha. So that's why nga kanabitang naiuban nga dali ra mapuka, naiuban nga mabugnaw, dali uban nga kanang maligna sa kay tungod kay wala din na nasabtan ang pagkinabuhi ang Kristiyanon des need jud nato nga kanabitang naipag kanang ugmaron tong pagkinabuhi sa Ginoo ba. Kanabitang bisag lisod kay buhaton but imo jud buhaton. Na gusto na ka makakaton, so that's why higit nga kanabitang natay sa tong natay kanabitang buhaton ang kanang assignment nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Na so diri sa nato makita nga ang kanabitang ang pakigsuod sa ang pakigrelasyon de sa balang espiritu is kanang dako siya kay mo sa tong kinabuhi. Naayod siya kanabitang na siya ibalos imuha bitaw ayon sa imong kahag ang gibuhat. Dili bitaw kanang wala kay madawat na kay madawat gikan sa Ginoo. No, so naingon sa diri nga madawat nimo ang kaisog dili ang kaulaw, dili ang kahadlok, kundi dili ang nga ikaw mahimo kang maisugon nga kanabitong moto nga maisugon nga Kristohanon o maisugon nga kanang alagad sa Ginoo. No. So diri sa nakita nato nga nagtuo ko nga ang pakigrelasyon sa balang espiritu kay mao ang Yahweh sa kaisog. Ug ang kaisog mao ang Yahweh ngadto sa mga milagro. Ang usa ka tawo nga nakinabuhi diha lamang sa tunga-tunga ug kalkulado ang kinabuhi. Dili mangandoy sa pagawas ug pag-ampo sa usa ka tawo aron nga mamaayo. Apan ang usa ka tawo kinsan kaisog nga ang balang espiritu naghatag kay mogawas ug mag-ampo sa kaayuhan. Ug ang kaisog nga mulakaw sa tubig, ug ang kaisog nga mosakripisyo, ug ang kaisog nga magpalayas sa mga demonyo daotang espiritu o ang kaisog sa pagpaambit sa ilang pagtuo sa estranghero kung dili ka mulikang og murisgo walay kahigayunan sa kalampusan undangi ang pagpabilin nga walay buhaton adto sa imong sekretong dapit ug mara ang pakigrelasyon sa balang espiritu dayon gawas og puyo sa dapit sa pagtuo. So kani bitaw siya nga kani siya nga diri nga paragraph kay kanang nagtudlo gid siya kanang pag-ugma. Kanang sacrifice ba? Kanang sacrifice ka bitaw para kay God, dili para sa mong kagalingon. So that's sa to nga pagkinabuhi nga Kristohanon. Importante ang nabitay good relationship diha sa Ginoo. Sakto nga pagrelasyon. Dili relasyon bitaw nga kutob lang sa baba. But
ang ipangita sa Ginoo is kinasingkasing ang mubuhat ka. No, makita sa Ginoo bitaw nga kanang makita sa Ginoo ba nga kanang madalit-anon jud ka nga mosunod siya ha. Dinad-anon nga kana bitaw mubuhat ka siyang assignment kay hatag si Muha. So mo ni ginang mo ni tuyo ni God bitaw nga kanang practice ang authority o ang power nga gihatag niya sa tuwa. Yes, kanang sayo naman kayo ang pagitok, sayo na kayo ang pag bitaw sa tawuna lang, but kung dili nimo siya ubanan sa paglihok o pagtrabaho, dili nimo siya ubanan sa pagbuhat sa kanabitaw pagsakripisyo. Wala jud kay like panjud ka kanabitaw dali kung panahon nga mo-atake ang kaway sa mo dali jud ka nga dali na ka masakit dali na jud ka matumba. No, so that's why nga si Holy Spirit ang iyang ipadala sa tuwa. Ay ang Espiritu mo ni mag-lead ka nato. How to kanabitaw pagkinabuhi bitaw nga likon diha siya ha. O likon sa tong pagtuo. So diri bitaw makita nato diri nga kanibitang dili na makita nga ugmara ang pakigrelasyon sa balang espiritu. Ugma kanabitaw like bisan bitaw kanabitaw o kapuyan ka dili nimo hunahon nga kanang ububuhat ko nila ay imong hunahon nga ang pakigrelasyon sa balang espiritu is kanang mo na pinaka importante bitaw nga mabatunan sa mga kaugalingon o sa pagkakristohanan nga kanang dako siya katabang sa tong kinabuhi. Dako siya kanang bitaw dili makawag ang imong bitaw pag-relasyon. Like for example, like kanabang natay kanang nakigrelasyon sa katao. Diba kung wala kay like communication siya ha. Dili mo may baw sa siya. So need na to bitaw kanang bitaw more kanang kaalam kay kanang na tong iyang kaalam. Ang kaalam nga kanang gihatag sa Ginoo kanang nabitay paki-communicate sa Ginoo. Nay sakto nga pag-communication. So like kung siya kanang bitaw kanang usa ni siya ka-remind sa tong kinabuhi nga kanabang ang pakigrelasyon is kanang nagsinugdan niya na siya sa kanabitaw communicate diha sa Ginoo. Natay kanabitaw like dili bitaw siya kanabitaw putol bat kanang paray-parayon ang imong pakigrelasyon sa Ginoo. Kanang dili ka nga ani mo kanto buhat ko ani din pagkasunod na po dili na po. Ang gusto sa Ginoo is kanabang nagtingwa ka kinasingkasing dili bitaw kanang simuharang kanang pabate kanang ayara ko makigrelasyon sa Ginoo pag kanang parang madato ko na nakagwatan mo. Ang ipangita sa Ginoo dili wala na siya na kinahanglan ka pride, kinahanglan ka kanang maay ka kanang pamarok o kinahanglan ka kanang bitaw sa kakadato ng kalibutan na ba't kinahanglan sa Ginoo kinasingkasing ang imong pakigrelasyon diha siya ha. Kanang bang bisan pa kanabitaw bisan kalipay kasakit imong magian sa mong kinabuhi. Nadyo kay kanabitaw pagtutok siya nga dili jud ka mabiya. Okay, nga nasama ra ko na sa gingon nga kung wala ang Ginoo sa tong kinabuhi, wala jud tay mahimo. Kung sama ta sa kabitaw, katawo bitaw nga wala bitay siya ginuhuna kung siya makapot sa kinabuhi. No, so importante jud kay ang pakigrelasyon jud dire sa balang espiritu nos. And then diri sa nato makita nga ang resulta sa pakigrelasyon sa balang espiritu mao ang kaisog. Kung wala kini adunay kalisang, kapraning, kahadlok ug pagkalisang. Si Haring Saul dili lamang usa ka taloban. Nahimo siyang dili likod sa emosyon. Sapagkat tinuod dawat-an siya og balansi sa panghunahuna. Ang atong nakalimtan nga walay espirituhanong neutral nga yuta. Walay tunga-tunga sa espiritual nga dapit. Aduna lamang kahayag o adunay kangitngit. Kung atong palungon ang suga sa lawak, dili nato kinahanglang dapiton ang kangitngit. Kini moabot nga walay pagdapit. Ang kangitngit mo puno sa lawak sa higayon nga mobiya ang kahayag. Sa ingon ni ana nga pamaagis nga mutinaw ang kabalaka kahadlok kalisang sa diha nga wala na ang kahayag. Ang kangitngit magpabilin sa diha nga ang balang espiriton muhunong nga pasidunggan isip Ginoo sa atong kinabuhi. Ang kangitngit magpabilin usa sa motivasyon sa pag-ugmad sa lahong nga pakigrelasyon sa balang espiritu
maunta ang atong pagpakabana kung unsa kaha ang kinabuhi kung wala siya. Kinahanglan natong ikonsidera og tagton kung unsa kana o kung asat kana padulong. Mutultol kini sa samang sitwasyon sa kwarto sa diyang atong palungon ang suga tibok sa suga tibok nga kangitngit. Ang gidakon sa atong pagsalikoy sa pagpangulo sa balang espiritu sa atong mga kinabuhi kay mao usab ang gidakon diin kita mapuno sa kangitngit kadlok kabalaka og depression. So diri nato makita bitaw nga kanang like diri to makita sa kinabuhi ni King Saul kana bitaw sa diha day nga ang balang espiritu naa sa iya ha. Like active yung pangunahuna. Like na jud siya kanang sakto nga pangunahuna bitaw. Na siya kanang kalikon sa emosyon. But sa diha nga nawala ang espiritu siya ang espiritu sa Ginoo siya. Nakita jud nato nga bitaw nga kanang na weak jud siya. Nagtatali nga kana bitaw napalok nga yung pagigrelasyon sa Ginoo. So dili ngayon siya nga si haring sa all dili lamang usa ka talawan. So dili na makita no nga isog jud ni siya kun ang espiritu sa Dios na sa iya ha. So dili to makita ba nga ang espiritu sa Dios pag nade sa tuang tuyo kanang bitaw mabato na to kay sa spiritual strength bitaw anang kaisog nga kanang bitaw dili jud ka mahadlok kung usay mo dangat sa mong kinabuhi. Dili jud ka dali nga moatras kung maabot ang mga pagsulay, maabot ang nga mga kasing-kasing unsa nga pagsulay nga imong masinatian. But kana bitaw dili jud kana ang rason nga kanang matikuwang ka sa pagpangalagad sa Ginoo. And that's why nga kanang bitaw nadyo tay pagtinguha gyud nga unsa ka importante ang pagrelasyon sa Ginoo. Unsa ka importante ang pagrelasyon nga kanang bitaw makahatag siya kanang kaayuhan sa atong pamilya o sa atong kinabuhi nga kanang bitaw like mo declare siya healing bitaw sa pangunahuna katong bitaw mga struggle sa mga kinabuhi yadyo tong kuhaon ug siya ang puso kinabuhi o nga dati kalinaw sa tuwang pagkinabuhi diha kaniya. So dili sad nato makita bitaw nga kung wala jud ang espiritu sa Ginoo ano bang naay ang kalisang kapranik o kahadlok. So mura kag kana bang kanon nila sa kinabuhi bang kanang kung kana bitaw mabot lang ang panahon nga usa lang ka pagsulay nga mabot sa kinabuhi mura lang kag kana bitaw nga napildi na sa katanan ba nga wala na kay buhaton nga makaingon ka nga kanang wala naman dagoy ang Ginoo sa kuang nagpana madagoy ko kanang bisay ko no ikaw ang nawala sa iya ha. Ikaw ang kulang ka kana bitaw pakigrelasyon pakigdutot pakigsuot diha sa iya ha. Munang kanang daghan kayo ang kanabitang Kristohanon nga dali mabugnaw dali siya nga iya pagpangalagad sa Ginoo palo kay na-experience na ko ni sana sa diha bitaw nga nangalangit ko sa Ginoo. Hindi nawala ko sa Ginoo 5 years kan nga nawala sa Ginoo bitaw din. Wala jud ka nag-expect nga kanang ibalik ko siya ha. And ang rason ang hinungdan ng bitaw nga kanang ibalik ko sa Ginoo kay gi-flashback ni God sa katong gibuhat bitaw nako sa yun sa nako siya magpalipay. Yun sa nako siya kanang bitaw pag-alagad nga kanang tinut-anay ba. Kay dili man gud sa tanang panahon dili na to may mawaan usay mo dangat anang adlaw. Naji kanang wala ta kabalo ba nga anang adlaw dakong pagsulay nga maubot sa kinabuhi. Anang adlaw na kay problema, anang adlaw na kay tubangon bitaw nga mga higanti sa kinabuhi nga kanang problema nga dili kita nimo kaya sulbaron. So that's why today nga kanang need jud nato ang kanang pagrelasyon sa Ginoo. Di ba kung natay pakigrelasyon sa Ginoo, sigat na ang makig-away ana nga kanang bitaw nga ana nga panaggubat sa atong kinabuhi. Na dili jud kanang dili ta dali nga mapukan dili ta dali nga maluya tungod kay ang balang espiritu sa Dios kanunay naga-remind sa nga need jud nato magmaisugod need jud nato nga kanabitaw pagkinabuhi nga matarong diya siya. So mo nga dili to makita bitaw nga dili jud angay nga ang pagkinabuhi kanang dili angay nga kanabitaw dili angay bitaw nga kanang like nagdepende lang kasi mga emosyon, nagdepende lang kasi mga hibati, ang ganahan ng kamalagan sa Ginoo. Pero ang gikinanglan sa Ginoo diyan nga, sa kalipay man nagkasakit nga mabot sa mga kinabuhi, kanang kinanglan jud nga kanang sakto nga pakigrelasyon siya ha. No? So,
diha natin mo-follow din ang tanan ng imong gikinahanglan sa imong needs mo kinabuhi. Na ba kay kano sa imong kinabuhi sigat na jud bahala na. Basta kun ana atay sakto jud ko pagsiyahan sa relasyon. So diri sa ikaduha, dili to makita kanabitang kahadlok sa Ginoo, kahadlok sa mga tao. So diri to makita bitaw sa diha diri nga sa dihang ang balang espiritu niabot ang saol isip hari. Ang kahadlok sa Dios miabot sa mga katawhan ang iyang may subong nga buhat sa pagpatay sa iyang mga baka o pagpadala sa pagputol-putol nga bahin sa mga manunat sa tanang mga trabaho nagpadala og isog nga mensahe sa mga katawhan. Apan wala kini nagpakatalaw kanila kini nagdala sa kahadlok sa Dios kanila. Kung si Saul nahimong kaaway o mapintas ang mga tao kay mahadlok unta kaniya. Hinuon ang buhat ni Saul sa kaisog dinasig sa balang espiritu. Nagdala sa kahadlok sa Dios o walay kahadlok nga kaisog. Sa katawhan, ang katawhan nagsugod sa kahadlok sa Dios dili sa ilang pangulo o sa ilang mga kaaway. So dili lang to makita diay nga bang ang result dito sa pakigrelasyon sa balang espiritu. Kanang nagdala siya kanang dili kahadlok dili kahadlok sa katawhan dili. Bang kahadlok dito sa Ginoo. Kanang mas mudagog pa ka sa Ginoo. Mas mudagog pa ka diha kaniya din. Dili nito makita ba nga kanang ang sa diha nga ang balang espiritu bitaw nga niabot ni King Saul nga nagdala og kahadlok sa Dios, nagdala kanang mura siya kanang naghatag siya og kanang bitaw o katungod si mo nga kanang pwede ka mahimong leader sa uban. Pwede kang mahimong bitaw nga kanang mahimo kang kanang leader sa mga tao nga kanang mo bira padung diha sa tiilan sa Ginoo. Ikaw ang mo giya sa mga katawhan. So nagisgot sa diri nga kanabang nagisgot sa diri bitaw kanang sinugdanan sa mga kanang pagka leader nga ikaw nga mahimong leader diha sa pag-alagad sa Ginoo. So dako jud kay man ko ato bitang sabton ato bitang tinguhaon pag-ayo ang pakigrelasyon sa balang espiritu. Dili lang kay kanabang sama sa ginagani nga dili lang kay siya tutob lang sa paglito kundi naji kanang pagbuhat. Naji kanang bitaw naji siya kanang pagtinguha nga kinasing-kasing nga buhat kay kung imo lang ni ibanubala bitaw no kay kuya kay mo pagkinabuhi dili siya ligpon. Kanabang asawa kay bitaw sa katawo nga nagtukod sa katawo nga dili malamon nga nagtukod siya bala diha sa ibabaw sa balas nga sa diyang niabot ang huros sa hangin, niabot ang bagyo diba nagpukan. So diha na makita bitaw nga ang kalainan sa taong malamon at taong kanang dili malamon. Kanang bitaw nakita na to nga ang taong malamon na kinabuhi siya nga kanang bitaw uban ang tabang sa Ginoo. Ang taong malamon nagunahuna siya kung sayang buhaton nga makaya pa niya ning buhaton, makaya ba niya ning kaning bitaw sa gubanon sa kinabuhi nga dili ba ko ani mapukan kung ako ning buhaton. So najoy kanabitaw najoy ta kung kahimuan ang tabang sa balang espiritu sa tuwa. Kanabitaw naghatag siya kanang kausaban sa itong pagkinabuhi nga dili ta magpabilin ba nga magpabilin nga bata kun dili na siya ka ng pagtubo sa pagpangalagad sa Ginoo. Na siya ka na bang mag-grow ka sa espiritual nga pamagi ba? Nabi ito kay dugang kaalang ngayong mo batunan. Unsa di ka importante ang pagkinabuhi o pagkirelasyon sa balang espiritu. So, dili sa makita na ito nga sa diyang nga ang mga tao adunay kahadlok sa ilang mga pangulo. Di mailhan kini nga ang mga pangulo ang mga pangulo wala naglakaw diha sa balang espiritu. Ang balang espiritu maoy nagdasig sa kahadlok sa diha sa Ginoo dili kahadlok sa mga pastor. So makita sa Isaiah 11:2 ang balang espiritu maghatag inspirasyon sa mga tao nga maglakaw diha sa kahadlok sa Ginoo. Kung dili sa kahadlok diha sa tao, ang pagkahadlok diha sa Ginoo dili isama isip na hadlok sa kalisang sa Ginoo. Apan ang kahadlok sa Ginoo maghimo kanato nga mudagan ngadto kaniya ug sa pagdagan gikan sa sala. Apan ang pagbati
nga mataha sa Ginoo mahimo kanato nga mudagan gikan kaniya og pagtabo. Ang kadlok sa Ginoo mao ang pagbato ug batasan sa pagtagangha, pagtahod ug dako nga pagtahod para kaniya ug sa paggunit kaniya sa kilabihan nga pagtagad ug pagtayi. Makasubo nga nagpuyo kita sa henerasyon karon panahon nga daghan nga magtutuo ang nga nag-ingon nga aduna sila'y pakigrelasyon sa Ginoo apan kulang sila og pagtahod para kaniya. Ug bisan pa man sa paggamit sa ilang ngalan sa walay pulos, ang pagsalikway sa usa ka pakigrelasyon sa espulang espiritu resulta sa pagkawalay pagkagangha sa balang presensya sa Ginoo. So, kuan gyud kanang bitaw like diri na to makita ba nga kana bitaw kanang nasyay kanang buhaton sa itong kinabuhi. Ang kanating pakigrelasyon din sa balang sa Ginoo kanang nasyay kahadlok ba nga mabuhat like dili nasyay kahadlok bitaw nga kana bitaw nasyay like diri bitaw nga makita ito nga ang kahadlok sa Ginoo maghimo kanato nga mudagan ngadto kaniya og pagdagan gikan sa sala kanang mubiya ka sa sala bitaw dili ka magpabilin unsay imong magpabilin sa sala kun dili like nasyay ka na bitaw kung muduli ka sa iyaha like kana bang imong biyaan ang imong pagkinabuhi nga daan imong sagubangon ang kanang pagkinabuhi nga matarong pagkinabuhi nga mayo diha kaniya. So dili na to makita bitaw kanibitang diri sa pan nga ang kahadlok sa Ginoo mao ang pagbaton ug batasan kapag kagangha o pagtawad ug dako nga pagtawad para kaniya o sa paggunit kaniya sa hilabihan nga pagtagad o pagtahi. So panjud kana bitaw dili nito sa makita nga ang pagtahod ug ang pagbaton ug kahadlok sa Ginoo is kanang nakay kana bitaw imo siyang gigunitan pag-ayo ba nga dili jud ka mo biya siya ha. Dili jud ka mo sana kana bitaw muundang sa pagrelasyon sa Ginoo kundi na jud kay mayong pagtagad o paggunit nga sa hilabihan nga pagtagad o pagdayo. So like diri sa nato makita bitaw ang usa bitaw ang kaayo. Ang kaayo bitaw nga giwat sa Ginoo sa tuwa ka kaning nga najud kada kong kausaban sa kinabuhi like najud tay kana bitaw natay kanang improvement ba sa pagkinabuhi diya sa Ginoo. So, ingon siya diri sa makasubo na nagpuyo kita sa henerasyon karong panahon nga daghang nga magtutuo nga nag-ingon nga aduna sila'y pagigrelasyon sa Ginoo. So, diri sa nato makita bitaw nga kanang kung nagkasampo na kay pangutan-on bitaw nga isig kay pisaran ni mga kumusta imong pagigrelasyon sa Ginoo ninyo? Kumusta ka ba? Okay, like tubag siya okay raman but wala nakita bitaw sa buhat nga kanang tinuod kang nakigrelasyon sa Ginoo. Ang tinuod nga pakigrelasyon sa Ginoo is kana bitaw mututok ka siya ha dili ka mututok sa mga butang ni kalbutana. Like nakay kana bitaw nakay tinguha ba nga kanang kana bitaw magkuan ka sa Ginoo kanang masuod jud ka sa Ginoo. Kay sa tuwa karon kanang like daghan kayo ang Kristohanon nga sayo na lang kay pag-ingon nga kanang yes suod ko ay kanang nakigrelasyon ko sa Ginoo na kay kanang sakto nga pakigkuan siya but nalay kamay lang nga pagsulag nga niabot sa mong kinabuhi. Kasi ang kinabuhi kana bitaw dali ka nga nabugnaw. Dali lang ka nga nawala sa Ginoo. So dili siya matawag nga sakto nga pagrelasyon. Kaya ang sakto nga pagrelasyon sa Ginoo is kana bitaw ligon imong pagtuo. Dili sa kato manakanon bitaw nga kanang mapatubo imong pagtuo. Radyo kay kana bang dili bitaw magpabiling nga bata imong pagtuo dili. Radyo kana bitaw sana kanang bitaw pagtubo o pag-ikaw kusog sa imong kinabuhi. So nag-ingon sab sa diri nga mao kana ang nahitabo kang saon. Paghuman sa kaduha niyang lantaran nga pagsupak sa Ginoo. Ang espiritu sa Ginoo mibiya kaniya. Dayon imbis nga kahadlok sa mga tao ang bisag kahadlok sa mga tao ang Ginoo nahimo sila nahadlok sa ilang hari ug tagana unsa nahadlok usab si saon sa mga tawo. So dili na to makita bitaw kung ang espiritu sa Ginoo nagkanento bitaw kung mubiya sa to kay tungod kay wala sakto pakigrelasyon sa Ginoo maabot jud ang dakong kahadlok kana bitaw
imo na lang Ginoo nas makagalingon ba nga kanang pag usa kay may tabos ang kinabuhi kanang makapabadayon po ba kunin puro na lang kahadlok puro na lang pag overthink nga kung wala ang espiritu sa Ginoo kung wala ang espiritu sa Ginoo sa imuha maabot yun ang akong kabalaka maabot ang akong hadlok sa itong kinabuhi and mo din ang kanang importante kayo bitaw ang kanadyong pakigilasyon dyan sa Ginoo no so kanang ato bitong buhaton nga walay limitado ba kanabang gibuhat nato nga kanabang para sa iya ha gibuhat nato ni nga kanang bitong nga ingon nga dako katabang sa itong kinabuhi no so diri sab nga og si Saul misulti kang Samuel nakasala ako kay misupak ako sa sugo sa Ginoo og sa inyong mga pulong kay nahadlok ako sa mga tao og gituman ang ilang tingog so makita sa first Samuel 15:24 nag-ingon sab siya diri kanang nasay kanang bitaw pagpangayod pasaylo sa Ginoo kasi nabuhat bitaw nga kanang di ay dili ka magpadayon sa pakigrelasyon sa Ginoo kanang makita bitaw nimo nga maabot jud si mo ang dakong kabalaka maabot si mo ang kanang bitaw kanang bitaw mga gubot sa hunahuna nga dili di mo kaya jud wala ka nag-speak ba nga kanang di wala man ako ni Ginoo dapat kanang niabot ni sa tuwa tungod kay naundang ay mapakigrelasyon sa Ginoo na mo resulta bitaw nga kung sadya day nga mabiya ta sa Ginoo kanang naji ko sa awan kanang kapanon ba kanang bitaw kahadlo kabalaka tanan na lang mabot sa kinabuhi nga dili na jud baya ang imong mabati so dili sa nato makita nga ang pakigrelasyon day sa malang espiritu is nasay dako nga kanang usbo niya ang imong pamatasan usbo niya ang imong habitong pagkinabuhi nga pagkabata gusto sa Ginoo nga kanang mutubo na sa pagpangalagad sa Ginoo natay kanang mabatunan ba nga natay kung unsa atong pagkinabuhi kanato dili gusto sa Ginoo kanang bitong magpabilin ng tanga bata ang pagpabilin tanga bibistay ang atong pagkinabuhi adyo kanang bitong pagpatubo jud sa pagpangalagad sa Ginoo so dili sa kanya kuman nga may biya ang espiritu kaniya ang mga desisyon nga gihimo ni Saul nakabase sa iyang kahadlok sa mga tao ug sa unsa nga ilang gusto nga ipabuhat. Sa dihang puno si Saul sa balang espiritu wala siya mahadlok ug unsay hunahuna sa mga tao o gisulti mahitungod sa iya tungod kay nakatutok siya sa Ginoo. Apan sa dihang gikuha ni Saul ang iyang focus sa Ginoo nahimo siya gikontrol sa naandan nga opinyon. Ang kahadlok sa tao nagiyas kang Saul nga maminaw sa ilahang tingog. Nabalhin ang iyang focus og nawala ang iyang focus diya sa Ginoo. So, natay ka na bitang pag-focus diya sa Ginoo. Like natay ka na bitang ang atong bitang pagkinabuhi like dili ba ka dili ba nagpagamit ka sa Ginoo nga katunga sa imong lawas nga ang katunga nagpagamit ka sa Ginoo katunga di ka nagpagamit ka sa kaaway. So dili pwede nga kana bitang imong ihalad sa Ginoo katunga lang sa imong lawas. Whole ba like lang kinatibukan sa kasi imong ihalad sa Ginoo. Kana bang kato bitang gingon bitaw sa Romans chapter 12:1 ba to? Nga kato bitang ihalad nimong kagalingon ingon nga buhing halad. So diri na to makita ba nga kung ang imo din kinatibukan sa tibok kasing-kasing kanang imo din gihalad sa Ginoo kanang like siya ang mugamit sa imo, siya na ang kanang manag-iisang kinabuhi. Ang imo din pagpangalagad sa Ginoo, pag-focus niya sa Ginoo, dili jud makawat sa kaaway. Dili bitaw makawat sa kaaway nga kanang bitang dili kadali nga maluya o dili kadali nga mapukas sa pagpangalagad sa Ginoo kay tungod kay ang imong focus na jud diha sa Ginoo, nakatutok jud ka sa Ginoo. Kanang bitang pagtutok guys pagtutok diya sa Ginoo is nasay kanang bitang nasay ka na bang saktong pagpamuhat sa itong kinabuhi ang pagtutok sa Ginoo so dili sa nato makita bitang katong apan sa dihang gikuha ni Saul ang iyang focus sa Ginoo nahimo siyang control sa nandan nga opinion so kung dili ka gusto karon nga
nga makontrol ka sa mga buhat sa kaaway, makontrol ka sa mga butang ng kalibutan, need jud kang kanang di ko focus ka diya siya ha. Dili ka mulantaw sa mga tao kundi mulantaw ka diya sa Ginoo. Mulantaw ka sa unsay ang gibot si Muha. Mulantaw ka kana bitaw like wala kay lain bitang ginahuna, wala kay lagi pangandi, wala kay lain gi tingwa sa mga kagulong mo dili ang pagtingwa lang sa presensya sa pagbuhat siyang saat kani kanato. No sir. Unang panjud kana bitang dili angay nga kana ang pagkinabuhi nga kristanan ang pagpangalagad sa Ginoo is dula-dula. Like kana bitaw ay imong gibantayan kay si pastor lang, si pastora lang imong gibantayan. Pero wag ka kahibalo nga na dako. Napay mas kana bitaw nagbantay sa tuwa nga nakabalo siya sa gibot nakabalo siya sulod sa mga kasing-kasing. Unsay gipasulod sa mga kasing-kasing maayo ba jud na or dili. So that's why nga nadyoy ka na bitong pagbantay sa kasing-kasing nga dili kini madisip sa kaway, dili ni ka na bitong malimbungan sa kaway bakit. Mo na nga kung atong kasing-kasing gi-offer ni God, atong gihalad diha sa Ginoo. Kana bitaw atong isipon nga sigat na jud ang managiya sa tuwa. Siya siya na bitaw ang mudumala sa itong kinabuhi. Na wala dito mahimo kung wala siya. Siya na ang kanang mugiya sa imo ha. Siya na ang kanang muhatag ni wag unsa na imong angay mong buhaton. Kung siya ana sa itong kasing-kasing. So like ni King Saul bitaw nga bantayanan jud kay sa nga tanan nga dili jud ta malingla sa kaaway, dili ta kana bitaw dili mawala, dili ma-distract na itong pagkinabuhi diya sa Ginoo ka. Kay once bitaw nga ma-distract bitaw, kay diyan natin matapis mo ang kanabitaw like dako na jud king kabalakas ng kinabuhi. Mura na kag wala na kay like mura na kag kanabitaw nabuang ka. Nga sa diya kung wala din Ginoo di ay kung wala din kung nada ang espiritu sa Ginoo sa naghatag siya tag alam sa sa iyang pag-share sa kulong no kaalam siya pagkinabuhi diya. Diya nga sound bitong ni mo pag-ugbat sa yung pagkinabuhi nga matarong diya kaniya. So ingon po siya diri nga sa dihang nagpakabuta kita sa pagtingwa sa pagpahimot sa tao. Unya damla musupak diya sa Ginoo. Sa dihang magmatulid-anon kita sa pagsugod sa Ginoo. Niservisyo kita sa mga tao sa walay pagsulay sa pagpahimot kanila. Hinumdumi wala kita isugo sa Ginoo nga magpahimot sa mga tao. Apan karon sa paghigugma o sa pag-alagad kanila. Apan aron paghigugma o pag-alagad kanila. Ug naay dakong kalahian. Wala na kinabuhi si Jesus aron sa pagpahimot sa mga tao. Apan sa pagpahimot lang sa iyahang amahan nga tuwa sa langit. Kung dili kita puno sa matahong respeto para sa Ginoo, dayon ang kahadlok sa mga tao mo muharong kanato. Ang balang espiritu magbuhat diri kanato sa kahadlok sa Ginoo. Ang balang espiritu dili maghimo kanato nga mahadlok sa mga tao o sa paghadlok nga sa likway nila. So nagtudlo sab siya kanabitang ay naghatag siya kanang kaisog sa itong pagkinabuhi diya nga tingin nga Kristohanon. Kanabitang nakita natin diri ba nga kanang nga ang resulta di ay ang result diya sa pagrelasyon sa Ginoo. Yes, mabatunan nimo ang dili bitaw nga mabatunan nimo ang kaisog, mabatunan nimo unsa nimo pag overcome ang tanan like kanabitang like nadyo kay kanang kaisog nga musukol ba. O dili ka musukol sa mong isig kataw kundi kana bitong suklad nimo ang dawtang espiritu nga mga tapis nimo ha. Nga like dili mawala ang atuang pag-focus diya sa Ginoo. So, ingon siya diri nga wala kita isugo sa Ginoo nga magpahimot sa mga tao. So, like nadyoy ka nang gisugo sigad sa to nga kanang dili para sa mga tao kundi gibuhat na to ni para jud diya siya ha. Paghimaya diya siya ha. Okay. Wala jud mahimo kung wala bitaw ang giya sa espiritu sa tuwa. Ang balang espiritu sa Ginoo. Ingon siya diri nga apan aron sa paghigugma o pag-alagad kanila og maoy dakong kalahian. Dili sa nato makita nga wala na kinabuhi si Jesus aron
sa pagpahimot sa mga tao. Like diri na to makita bitaw nga sa time bitaw nga diri pa si Jesus sa kalibutan. Like diri na to makita ba nga giunsan niya pag-alagad giunsan niya pag-alagad ang Ginoo. Giunsan niya bitaw giunsan niya pagpahimot ang Ginoo ba. So like ato yung masundog ang pagkinabuhi ni Jesus Christ sa tuwa karon nga kanang need jud kayo bitaw ang kana bitaw pagpahimot diya sa Ginoo. Dili para sa tao kundi dili ato ning buhaton para bitaw nga mahimaya ang Ginoo sa kinabuhi. Kundi diha sab nato makita bitaw nga kung sa diha day nga di ko nato pakigrelasyon sa Ginoo. Sa diha nga kanang natay kanang sakto nga pakigrelasyon sa Ginoo kanang ladyo kay kanang tinguha siyang presensya. Siga jud ka na musangkap sa tanang panginahanglan. Dili lang kay sa physical but spiritually. Kanang hinahanglan ka na bitong kaalam. Like, gusto, kanang nadyo kay kanang pag-ugmad sa pagtuon sa pulong. Kaya pag-ugmad nga, kanang bitong matukod nga, nga likon nga relasyon nga kanang dili jud dali ang mapukan. Dili dali dili ka dali nga maluya, dili ka dali nga dili. Kanang bitong nadyo ka nang mainiton ka mga lagad diha sa Ginoo. So that's why nga kana bitaw tingahon jud nato presensya sa Ginoo dili jud bitaw nga magpabilin ta nga murag wala lang tay gibuhat kun dili natay kanang tagsa bitaw nga buhaton sa tong kinabuhi nga dili ta nga kana bitaw magpanalanginan ta sa Ginoo ba dili lang kay sa espiritu sa lawas nun but spiritually dili nato bitaw kinahanglan nato nga kanang mapasuod atong kanang maligko natong pakiglasyon diha sa Ginoo. So ingon siya sa diri nga ang kahadlok sa tao dili magpalampuson kanato kung puno kita sa balang espiritu tungod kay ang kahadlok sa Ginoo nagwagtang sa tanang kahadlok kung naglakaw kita sa diha sa balang espiritu katong ana sa sulod sa atong impluwensya ma-impluwensyahan usab nga maglakaw kita diha sa kahadlok sa Ginoo kung dili kita maglakaw suod sa balang espiritu mapinabuhi kita diha sa kahadlok sa tao. No, so dili sa nato makita jud ang kalahian sa pakikirelasyon sa Ginoo. Ang kalahian ang kanabitang unsa ang kinabuhi kung natay relasyon sa Ginoo, unsa ang kinabuhi wala tay relasyon sa Ginoo. So makita bitaw nato nga murag kung natay kanang sakto nga relasyon sa Ginoo like dili ta feel ato bitaw nga napuno ta sa tanang ating kinahanglan ba. Like kana bitaw wala kay bukat nga gidadala sa mga kasing-kasing. Wala kay problema nga ginahuna, walay kanang kalipagsulay ba dili magpadayon sa kinabuhi tungod kay sikat naghatag siya protection sa tuwa. Nga dili jud ta nga kana bitaw nadyo ibitay kana bitaw dili jud ta dali bitaw nga malingna sa kaaway kun dili ang kundi ang madawat nato is ang kaisog o kanang pagbaton o kanang bitang pagbaton o kanang digon nga relasyon diha siya. No, so dili bitaw nato makita nga ang kahadlok sa tao dili magmalampuson kanato kung puno kita sa balang espiritu. So sa ato pa diay ang pakigrelasyon din sa balang espiritu is like kanabang punon ta niya ba siyang gihok bitaw kana bitaw like dili ta magkinabuhi nga kanang wala yang may kanang nabatonan ko dili kanang ang kaiso ang gahom sa Ginoo najid nato nagpuyo kung ang balang espiritu sa Dios najid nato okay dili man nato ni mabuntanan ko wala tay pag seryoso nga pakirelasyon sa Ginoo dili nato na mabatonan ko wala tay kanabitang pagtinguha sa presensya. So that's why jud nga kanang kinahanglan jud bitaw nga kanang mabatunan ang unsa ang pagkinabuhi nga matarong unsa ang pagkinabuhi nga dili bitaw kanang huyang kundi lig-on jud ang imong pag-alagad diha sa Ginoo. No, so diri sa nato makita no nga ang tinuod nga dili nga ang tinuod nga pag-aproba nagikan sa Ginoo nga atong amahan. Dili nagikan sa mga tao. Kung atuang gihigugma ang mga katawhan dili sa kalibutan nga nakapalibot kana to gikan sa kaluoy kung sa kinsa sila ang atuang gugma kanila magkahanay
apan ang kunang rason nga tuwa si nga ato silang gihigugma kay tungod kay makita nato sila sa mga mata sa Ginoo kauban sa iyang mga plano ug tumong para kanila ang atong gugma kanila kay mutubo ug matusod ang balang espiritu nagbubo sa gugma sa Ginoo dili sa atong mga kasing-kasing para sa katawhan. So nagtudlo sa siya kanang paghigugma sa isip ka tawo. Ang balang espiritu nga kanabitaw ang gihatag sa Ginoo sa tuwa ang kanabitaw pagbaton o pagbaton bitaw gugma nga kanang dili bitaw nga kanang gugma nga espirituhanon bitaw nga gugma. Like kanabitaw nagladyo kay plano nga moamuma sa imong isip ka tawo ba. Or nakay plano bitaw nga sana kanang nakay kanang pag tinguha nga siya dili kanang tinguha nga siya dili siya nga makuan sa kawi kun dili diha jud papunta kana bitaw makahiusa ta sa pagpangalagad sa Ginoo nga dili ka kana bitaw mahimo ka mo sa kapanalangin sa Ginoo ba kay yun siya dili nga apan kun ang yun siya dili nga ang tinod nga pag-approve nagikan sa Ginoo nga atong amahan dili nagikan sa mga tao kung ato ang gihigugma ang mga katawhan diri sa kalibutan niya nakapalibot na nato gikan sa kaloy kung sa pinsa sila ang atong gugma kanila is kanang magkahanaw apan kun ang rason nga ato silang gihigugma kay tungod makita nato sila nga mga sa mga mata sa Ginoo nga kauban sa iyang plano ug tungod ug siyang plano ug tumong para kanila ang atong gugma kanila kay mapatubo ug matutod so diri nato bitaw makita nga ang kanading pakigrelasyon sa balang espiritu is kanang pansya kana bitaw like mapatubo bitaw imong gugma like kanang dili bitaw huyang ay imong gugma kun dili usasad siya nga mobati tag kanang gugma diya nga mobati tag kanang kauhaw diya sa presensya sa Ginoo. No, so wala tay mahimo kung dili nato padayon ang kanabitang pakigrelasyon sa Ginoo. Managikinahanglan bitaw sa tuwa karon nga ang pagkinabuhi nga balaan pagkinabuhi nga patarong is kanang pagtinguha jud lamang diha sa presensya kanang like tagbawon ta sa Ginoo tungod kung matagbaw ka sa presensya sa Ginoo makita jud sa Ginoo nga nadyo kay tinguha ang kinasing-kasing like dili bitaw kanang dili bitaw putol-putol ang pagtinguha kanili walang istit ang imong pagtinguha na kay kanang sakto jud nga kanang nag-iwo siyang gibutang sa mga nahuna mga kung dili ko kung mawala ko sa akong pagpangalagad sa Ginoo kana bitaw mahimo jud ka nga wala kay kapuslanan mahimo kang kanang dili ka like wala kay kwenta pero kung imong isipon bitaw ka kung ang kung imong bitaw isipon nga ang pagrelasyon din sa Ginoo is dako siya katabang na kanang mo improve jud imong kalan din sa Ginoo kadi pausaban kana bitaw makita nato nga natay ka isog dili ta maulaw nga masyur sa uban dili ta maulaw bitaw nga kana bitaw musulti sa kamatuoran kay tungod kay nakabalot ta nga unsa ang kanang gitudlo sa Ginoo sa tuwa kabalot ta nga kana bitaw naghatag siya kana bitaw dugang isog sa ta dugang bitaw nga kanang tik-on sa pagkinabuhi din sa Ginoo no so diri na to makita bitaw ang unsay result bitaw sa pagkinabuhi sa balang espiritu kanang pakigrelasyon nga importante jud kayo nga sa ganang panahon tinguhaon nato bitaw nga ang pag-una diha siyang giharian pag-una siyang pagbuhat sa mga pulong okay wala tay madawat kung dili ta kana bitaw dili ito buhaton bitaw sa kinasing-kasing sawa ra bitaw na nga kanang nakay plano sa mga kinabuhi ba kanang gusto jud ko nga mag-eskwela kay mo ni kanang gusto ko nga kanang makita sa kong parents nga kanang nay kanang bitaw na kanang nakahuman kag isula nakatrabaho ka so ang pagtingwa din sa balang espiritu is kanang labaw lang ni siya sa mga kalibutan like kung kanang bitaw kung ato bitaw siya i-priority kanang siya bitaw kag itiwas kang kinabuhi kay kanang ingon siya nga kanang bitaw kung ato siya i-priority is kanang dili ka mabalaka sa unsa bitaw mo sunod na dili ka mabalaka sa unsa kinahanglan dili ka mabalaka unsa imong kinaning adlaw ko dili sigad na ang mo provide siya na ang kanang mo kanato kanang
siya na ang kanang bahala sa kinabuhi nga nang usabi tay plano sa siya kasi plano sa itong kinabuhi. No, so diya ito makita bitaw ang resulta sa ang resulta sa pakikirelasyon. Ang mga nang gikinanglan jud nga kanang dili kay hanaw-hanaw ang nato bitaw nga kanang ang pakikirelasyon kay kanang wala ka kanang nabasa karon din ugma wala lang pud nabasa atong buhaton bitaw nga kanang dako siya kanang atong buhaton mga dako jud siya kanang buhaton nato sa uban sa kinasing-kasing buhaton nato nga kanang bitaw na siya kanang makahatag siya dako pasabot sa atong kinabuhi nga na kanang bitaw mo improve ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So mao na to no kung dugog himaga lamang sa atong buhi.